Alang sa katumanan sa pagwagtang sa kabaho ug kahugaw sa kadalanan nga maoy tumong sa Singapore-like Cebu City ni Mayor Rama, hingpit ang pagpatuman sa kagamhanan sa beautification program sa nagkadaiyang dapit sa syudad sa Subo. Lakip sa mga paagi niini ang padayong pagpahigayon sa clearing operations sa Departamento sa Prevention Restoration Order, Beautification and Enhancement kon probe team sa mga illegal structures nga nahimutang sa mga pampublikong luna sa Dakbayan. Dinhi sa Block 27, Barangay Mabolo sa syudad sa Sugbo, padayon ang clearing operation sa Cebu City probe team. Giingong di mo menos 42 ka pamilya sa illegal settlers ang maapektuhan sa maong demolition. Nasayran nga planong himong parking ning maong luna. Matod sa pangu sa Department of Welfare for the Urban Poor nga si Ronald De Brando, prone sa illegal settlers ang maong dapit. Balik-balik ra mo ng mga tao diya, ang recycle ba, na-relocate na nasa imong pulo, sila kay kana mga area that's prone for illegal settling lagi kay wa mo siya na fence. Nya walay na guard. Duha na kasimana human nga gisugdan sa mga miyembro sa probe team ang pagguba sa mga panimalay, nasugdan na pud nila og butang og fence palibot sa luna. Yang ato ni pag-clear lang yun sa area o sa tanan. Ya aron malimpyo sa nato tanawon ba kay hugaw kay kayo ng syudad. Pati kaya to tanawon nga hugaw ato syudad. Sa pakighinabi sa MyTV Cebu sa mga residente, nasayran nga managlahi ang sentimiento sa mga apektadong pamilya. Si Mary Racasa, 57 anyos, nagpaabot na lang nga i-demolish sa probe iyang barong-barong nga panimalay, kinsa siyam nakatuig niyang gipuy-an sa Block 27. Si Racasa kahilakon nga ning saysay nga wala pay tarong nga relocation site alang kanila o gani wa pa sila hinabang nga nadawat gikan sa gobyerno. Kami mismo kami wa mi balay nya karon ma'am kalisod mi nga og imo mi nga pino pagdemolish wa mi balay asa mi dadapi ka sadar gyapon mo na mangayo mi nila og kanang asa mi puyo nya mo to og donation sa mi mamaya sa mi nila para konsumo kay wa mi kaon mi trabaho ya kon paninda okay ra. Ako ako ni kramo ko may donation ko gamay lang para makakaon mi sa among ipuy-an. Apan si Jerry Lumatugina, ipadayag ang husto lang nga ma-demolish ang ilang mga panimalay, sanglit daghang mga tulisan ug mamaligyag drogas ang nagpuyo dinhi. Ako sa ma'am no para sa kuan mahirasad ma'am nadilitanan nga kuan ma'am. Mga demonyo. Kawatan. Dili nga musuti ko sa nindot kay nabi sa kuya anak na school, nagpa-eskwela pa ko nga nakaroon, kalis. Tinud ma'am. Bisa gani ako, unayon ba mga kawat diri? Hangyo sa mga residente sa Block 27 nga mahatagan silag pagtagad sa kagamhanan ug matagaan og insaktong kabalhinan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.